Ato makita ang tumong ni San Mateo sa iyaha nga ebanghelyo all throughout kay ang family is filled, puno sa mga twists and turns. Puno sa mga problema kay kada pamilya na magiyoy script. Ato mangita ang atong mga pamilya ingon ni ana makapalibog kay ba? Apan kining tanan mga problema, mga hindrances dias pamilya sa pagsunod nila na may murag script. In the end, masolbad na siya. Kay ang atong end mauman ang Ginoo. Ang atong end mao ang Emmanuel. God's presence was before, karon fact, og in the future, which means God is always with us. Mao na itumong ni San Mateo sa iyang ebanghelyo. Muna, tungod nining mga daghang kayong mga obstacles, unsa may mga keys nga nakapaluwas sa relationship ni San Jose, ni Maria, ug sa Ginoo. Nahibalo taon sa ka-turbulent ang pagsabak ni Maria. Si San Jose gani mo lakaw ta siya. Mao na usa sa mga nakapaluwas. Mao kana ang unfailing obedience of Joseph to the will of God. Man-ingan na ninyo, usagin na sa makapaluwas sa kami niyoon, sa relationship, kanang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kanang way pag-undang sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Kita ka ng asawa din siya. Unya dihang nagmabro si Maria, niadto sila sa Ehipto, kay gisultihan sila sa Ginoo nga lakaw mo ngadto kay pangitaon. Dunay mangita sa bata. Nanlakaw sila kay kadto kabubuton sa Dios. Mao na usa sa nakapa-save, nakaluwas sa relasyon mo kanang atong pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo. Unya, ang sa Ginoo sad ang kuan siya, faithful siya sa iyang saad nga iyaha nga gihimo. Wa gid magluob ang Ginoo. Kita kapila ta magluob, daghan kayo. Sa Old Testament lang daan, sus daghana. Tanawang genealogy. Dili gyud saintly ang tanan nga mga family tree sa Ginoo. Daghang kay nagluob niya. Apan naalang yapon siya. So
Nothing is impossible with God. Why imposible sa Ginoo? Si San Jose, naa siya. Bisan tuod nga ang atong tawhanon nga pagkalkulo, pag-analyze nato, pagbasa nato sa situations, why kasiguruan, why klaro ta, apan mabawi na diha sa Ginoo, sa iyaha nga pagka-constant pirmi siya sa iyang faithfulness ngari kanato. Mauna, ang Ginoo gyud mo'y nagda. Kay ang gusto sa Ginoo mao man nga kita maluwas. Unya dinhi sa ebanghelyo, adunay una gitawag kana ni gilimit og inklusyo. Kanabang something constant diha sa iyaha nga ebanghelyo. Kanang Emmanuel, God with us, was in fact karon o in the future. Means nga sa tanang adlaw sa atong kinabuhi naagyod ang Ginoo. More kay atong timan-an. Kay gikan sa pagsugod nato sa Misa Aguinaldo, si San Juan magbubunyag nagwali na niini. Naa ang Mesiyas, ako nag-andam siyang agianan. Muna iyang gi-announce, iyang gipahibalo ka nato, iya kitang gi-alert, no? Pangandam. Unya, nahimo siya nga suga nga kanunay naghayag. Ngano naghayag man siya? O man siya magpasikat-sikat, wa siya padako sa tingog. Wa siya wa siya mingon nga ako pinadala sa Ginoo. Ako ang anak sa Dios. Kamo kadungog mo sa mga preachers sa TV, kadugayan na lang wali. Nahimo silang anak sa Ginoo. Ano sa naman eh? Nahimo silang sent by God, anointed by God. Anak sa Ginoo. Muna nga di na mahimo. Kaya di man kita mao. Si San Juan ingon, inigabot sa Ginoo. Ginawa sa niya, I will fade away. Na siya, nahuman ang iyang katungdanan. Fade away na siya. Munang mga ginikanan, mga dagko-dagko kita, mga naas sa gobyerno, tanan, igurata nag-andam. Sa musunod ka na to, aron makaandam sa sila, ninindako kayo, nga parusia, the second coming of Christ. Dili kita mao. Nangandam rata. Katong genealogy, family tree sa atong Ginoo. Og maminaw kani adto pagkapuol. Boring kaayo. Usa sa mga rason nga naman kay wa ka maapil. Mano ayan. Utong wali ninyor midida nga dahil mangungudak ang bati nga kudakan kanang matug nga naman mura kag patay ba unya
iyang gi-example si San Jose. San Jose, muragwa, pero silent man siya. Buman siya daghang sulti. Daghang sulti, daghang sayop. San Jose, silent dyan siya. Doon na bugoy sa kapong gibuhian San Jose, wajud. Sunod na siya. Ang iyang unfailing obedience to the Word of God, nakakontribute sa pagka-save sa relationship, tali sa Ginoo o kaniya o kanato sang tanan. Mao kana nga ang genealogy kay wa ka diha murabag asta poula. Gubot kayo, daghan kayo mangangan. Wa gani na as such in itself apil yun sa istorya ni Mateo. Apan doon na siya inindot kayo nga gipasupot diha. Nga usa sa mga literary device niya, kanang Emmanuel, God with us. Na ang Ginoo kanato, gikan siya sa tao. Ginoo, mao'y nagbuot niya na. Naa ang Ginoo diha. Mao na iyang tumong ro diha. Mao na nga nindot kayo paminawon nga ang Ginoo was diha siya sa una pa. Diha siya karon. O sa future. Bosa, God is with us always. Mo na atong hinamdaman. Kay naay mga twists and turns, naay mga dilemmas, mga hindrances, mga obstacles sa atong kinabuhi. Nagtuo ta nga mao na, dili na mao. Dili na mao tumong nato sa kinabuhi. Problema sa banaw sa sawa, problema sa drogas, problema sa atong peace and order. Dili na mao. Ang mao nga naa ang Ginoo nato. Tinuod dili siya makasulbad. Diha dayon sa atong mga problema. Apan atong hinumduman nga ang Ginoo kuyog ka na to, nitabang ka na to sa pag-alsa, sa pag-sulbad sa atoa nga mga problema. Takaan taga-atoa. Ang ahas Ginoo ra tanan, dole out, unsa man na. Nag-agad na ta sa unsay ihatag sa gobyerno, wa ta magagad na. Ang ato tagaan tag dignity, tagaan tag trabaho. Makatrabaho ka, o di kasi pangayo. Maoy na kanindot niya na. Bosa, naagi na participation sa tao. Daily tanan dole out. Makatubag ang Ginoo. Masulbad ang atong mga problema. Tinuod na. Apan, ang iyahang tabang nga naa siya kanunay. God is with us. Nagtuo ta nga sa ako nang ingon ang mga problema, ang mga hindrances nato mauna gina siya. Dili. Kahinumdum mo ni Marta o ni Maria. Ingon si Marta, Ginoo, patabangan na si Maria dire nako sa buhaton sa kusina sa balay. Ay na patubangan siya nimo sige. Ingon ang Ginoo, ay kanimo Marta, wa ka kay baw. Nakapili siyang maayo, mao na atong tumong. Pag-atubang sa Ginoo, hangtod na gyud sa hangtod. Unsa man day mo ha? Atubang kasi mga sawa kanunay, maila nagbata pa. Atubang kasi mga bana kanunay, maila nagbata pa.
Imong ginikanan atubang ka kanunay, mailanag may kwarta pa, inikawan na mga anak, asa na mo tagad. Aw, gawa sa mga maayo. Mao na itong hinamduman. Nga, sa buhi pa ta, maay pataglawas. Magtirbangay ta. Hiusa ta. Kaya nga naman, ang kanang mga problema, mga obstacles, dili na mo atong tumong. They are not ends in themselves. They are just the means towards the end. Mao na siya. Makasakripisyo ka. Makatabang ka. Nga doon na kay self-restraint. Nga doon na kay huna-huna. Nga ikaw di ay nakatuman sa kabubuton sa Diyos, maka-realize ka sa mga plano sa Ginoo sa pagluwas sa tao. Ayaw, biyahe mong anak. Nga nag-adis-adis, tabangi ka mo siya. Anak ka. Oh. Lisod tod kayo, mga problema, mga obstacles. Apan huna-huna dili na maoy katapusan. Ang imong bala nga palahubog, sugarol, himabay, hinabako. Sige kag hilak. Bingbangon pa ka. Pasagli imong bana. Ayaw siya hilui. Ug mingon siya, uy, kaparat sa akong sabaw. Ako nang gitoyo, kaya di ba ka manghatag sweldo? May gani, waka hilui. Ayaw, anak. Di man na mo gusto sa Ginoo. Pasag nila yung bana patabak apaim na. Mamatay ra na di madugay. Kinsa may bana nga hinabako ibabay. Siging badyong, siging sugal. Way undang. Di ka na mamatay. Maganin na nag-jogging pa. Kaon, pagtarong pagkaon, kanang way katog. Siging atubang nga nagmadyong nga way mask. May ganero mag-mask. Itong hinamdumapsag din na. Sige lang niya. Kung sa pa'y gusto ni mo. Kanang yung sigarilyo nga way mentol. Kanang way kwan ba? Baka ba? Makaunhon na rin na. Kuyawa na rin patyum na ko sa kong sawa. Manam, ningawa na ka. Na ay mga hindrances, daghan kaayo. Muna, sa pamilya, ingon ni Ana, bisan sa wala pa, magminyo, tanawa si Maria. Hibong si Jose nga, mabdos si Maria. Naigo, maganin sa hit and run. Pag hit, run. Nasa'y run and gun. Muna ito ng hinumduman kanunay. Daghan kay mga obstacles na pa ang artificial family planning. Daghan kay mo sopa ka ni? Apan, anything that is contraception, artificial na siya, anti-conceptive. Kay ang natural is natural, wa gigisagol. You ride on with the plan of God concerning your reproductive system. Na ang plano, imo ganang kaon, it's no longer His will, but your will. You will pay for the consequences. Mauna siya. Atong ginanda mga naagi kay pagtuman sa kababuton sa Ginoo. Pagtuman sa iyang kabubuton nga dunay pagsakripisyo. Aron makakuha kag self-discipline. Kay inanam ginang kinabuhi, di man tanan nga you're loosed. Break away satellite ka. Sigun sa lay mong buhaton, di ka magsilbi, oy. Bisan pa ka. Kinsa ka. Naadyo kay limit. Mga ka na mga kaigsonan, akong gisgutan mga twist and turns, mga script, nga atong gisunod diha sa atong pamilya, sa atong kabanayan. Naagi na siya. Pero, ingos gilimit, don't be serious about death. Kay in the end,
balik niya. Ingnon na sa Ginoo, pamango na mo, mamauli na ta sa matuod na tong puloy-anan. We are going back home. Mao na ang Dante's comedy. Bosa, ato nang hinumduman kanunay, God is with us. Naa siya kanunay before, today, it's a fact. And in the future, He's always with us. Sa tanan nga mga panghitabo, naa ang Ginoo. Hinaut ta nga maka-realize ta na. Panalanginan ta niya kanunay. Pahuna-hunaon kita. Nga in the end, mingon ang Ginoo, tana mamauli na ta. Nakapili tag maayo sama ni Maria. Nga adto ta sa dapit. Diin, wala na'y pagminyoay, kundili pag-atubang na lang sa Ginoo. Muna evangelical counsel. Panalanginan ta kita sa Ginoo, nga makapadasig ka na to, paglahutay, paghimog, maayo. Because in the end, maunang gitawag ni San Mateo, inclusio, Emmanuel, God is with us. Don't worry. Ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Manindog palihog alang sa pag-ampos katawhan. Pagbunta ka niyong tanan. Stay safe. Stay healthy. Thank you. God bless you. Dunay